Pandemya kanunay ta makadungog og mga pulong nga quarantine, isolation, social distancing, close contact, ug daghan pa kaayong mga pulong nga atong nakatunan ug kumuna kaay nato labi na gyud sa mga protocol nga gihatag nato aron paglikay nga matakdan ta sa COVID-19. Pero abi ninyo dili baya ni bag-o nga mga pulong ngano man kay sa panahon ni Kristo diha na ning mga isolation, diha na ning social distancing, diha na ning kanabang quarantine ngano man tungod sa sakit nga sangla. Sa Ebanghelyo karon nagihisgutan ng usa ka sanlahon. Kay apil man gud sa balaod sa mga tradisyonal nga mga Hudiyo kaniadto nga kung nasakit ka og sangla, kinahanglan magpalayo gyud ka sa mga tao. Kinahanglan ka mo puyo alone outside the camp, meaning i-isolate ka ba? Unya, kung naa gani mga tao nga moduol nimo, kinahanglan nga mo-distansya gyud ka og 2 ka metros. Gi-specify gyud na sa ilang balaod, ilang gisunod. 2 meters yun ang gilayon gikan sa sanlahon ngadto sa tao nga iyang gikahibagat. Unya, kung usog kayo nga hangin, kung pabor gani sa hangin, kinahanglan mo abot og 50 metros ang inyong gilayon aron dili ka matakdan sa sangla. Labi na gyud ang mga sanlahon kaniadto, kinahanglan sila mo lakaw sila sa publiko nga lugar, kinahanglan gisiun ilang sinina, magpaupaw sila, unya tabunan ilang upper lip. No, mura-mura pud ni og kuan ba? Mura-mura og kanang face mask ba? Tabunan. Unya samtang layo pa sila sa mga tao, musinggit sila, hugaw ako. Mo lang singgit. Aron ang mga tao makabantay. Ang uban magdaog bell aron ma-warningan ang mga tao nga naay sanlahon nga nagpaingon nila. Ngano man kay ang sangla kaniadto giisip man nga grabe nga sakit, unya makatakod ug gikahadlukan sa mga tao sa katilingban. Kung ingon ana ang nahitabo sa mga nagpositive sa COVID karon, ingon ana ang nahitabo sa mga sanlahon sa unang panahon. Ang pinakasakit tungod kay ang mga sanlahon kaniadto wala lang masakit physically, kundili nasakit sila sa ilang relasyon sa isig katao. Ngano man kinalayo man sila, naapektuhan ng ilang social life, naapektuhan ilang spiritual life, ngano man. Kaya ang mga sanlahon kaniadto giisip sa mga tao nga mga makasasala, mao nga gisilutan sila sa Dios o nagkasakit sila sa sangla. Ingon ana ka grabe ang kinabuhi sa mga sanlahon kaniadto. Luoy kaayo. Ang pinakasakit nga nahitabo nila, dili nga nasakit sila sangla. Ang pinakasakit nga nahitabo nila tungod kay gilikayan sila sa mga tao. Gihugawan ang mga tao nila. Ug di gyud sila makaduol sa mga tao. Pero sa Ebanghelyo atong makita ug atong madungog si Kristo nga nakadungog sa usa ka sanlahon nga nangayo og pakitabang. O giduol siya ni Kristo o gihikap siya. Abi ninyo katong paghikap ni sa maong sanlahon, dako to kaayong abutang para niya. Maybe because taas na kaayong panahon nga walay tao nga nihikap niya. Dugay na kaayong panahon nga walay tao nga miduol niya. Ug diha si Kristo miduol niya, mihikap niya ug naayos siya. Ug matud pa, naayos siya dili lang siyang sakit nga sangla, kundi naayos siya gikan sa relasyon sa isig katao
gikan siyang pagkahilayo sa isig katao, ug tungod sa kaayuhan nabati niya ang dakong pasaylo sa Ginoo, mga naayos niya spiritually. Ingon na anak ka makahuluganon ang ebanghelyo karong adlaw ug ang istorya sa kinabuhi sa usa ka sanlahon. Ang sangla karon matambalan naman, dili naman tamahadlok na may tambala sangla. Tagsa na pod kay ta makaduog tawo og isangla. Pero karong panahon na daghan sa mga tawo nga giisip natong mga sanlahon. Mga tao nga atong gilikayan, mga tao nga atong gisalikway, mga tao nga wala makabati nga naay nahigugma nila, mga tao nga nabati nila nga wala sa tagaig bilis sa katilingban. Ang Ginoo nagpahinumdum kanato nga sama niya ug sama ni Kristo mahimot ang instrumento nga atong hikapon ang ubang mga tao, nga ato silang pasnation sa dakong gugma, nga ato silang pakitaon nga ang Dios nahigugma o adunay kaluoy nila, pinaagi sa atong presensya o pinaagi sa atong pagtabang o pag-uban nila. Kaya ba mo nga nung pait ang ma-quarantine ka o nga nung og ka ng lisod o ma-positive ka o COVID? It's not because you are sick, but it is because of the stigma of the society. Kanang stigma ba sa mga tao nga likayan ka o isalikway ka? Kanang makita ang mga tao ni uy, positive naman na adun niagi, bisag naayo na gud ka, likayan o magpalayo ang mga tao nimo. Tungod kay dili sayon ang pagbati nga palayaan ka sa mga tao ug likayan ka sa uban. Kanindot ba sa pagbati kung adunay tao nga modawat nimo, mo embrace nimo, mo pabati nimo sa kainit sa ilang pag-welcome o pagdawat, dili nga isalikway ka. Unta mahimot ang instrumento nga ang mga tao nga masinalikway sa katilingban atong matabangan ug atong mapabati nila nga gidawat sa niining maong katilingban. Abi ninyo ka na bitawng gikan sa bilangguan ka na nagigag priso, mao nay problema sa tong katilingban para nako. Kaya mga tao nga gikan sa prisuhan, giisip sa mga tao nga dautan na gyud sila. Gani sa tong sistema, ang mga binilanggo kaniadto, maglisod sila pangita og trabaho kun nigkagawas nila. Mao nga madaghan nila, mas mupili na lang ang magpapriso na balik. Ano man kay gawas sila, mauton man sila sa dagway sa mga tao. Usa na kapag pakita nga sinalikway sila, kausa kahigayon silang kinabuhi, nasayop sila o nakasala sila, guilty man sila, pero dili man sila hangtod sa hangtod dautan. Man by nature is good. Why? Tungod kay gihimo man sa Ginoo ang tao nga maayo. Di alay mga higayon nga nasipyat ta sa pagpili, we made wrong choice. Pero wa na magpasabot nga tungod kay nasayop kag makausa, masayop ka hangtod sa kinatibuk-an sa imong kinabuhi. Pero lahi ang pagtanaw sa mga tao. Usa na sa stigma nga atong mabati sa katilingban. Ingon ana ang sistema sa katilingban. Mabitaw ng ubang mga anak, bisag dili kawatan, tungod gikawatan nilang gidikanan, mahimo na po silang kawatan. Pantay mo ana? Kana bitong tawgon kag kay wakwak man imong ginikanan, awakwak pud ka. Ingon ana ang nahitabo sa katilingban. It is so painful. Sakit palandungon. Nga daghang mga tao nga sinalikway ug wala dawata sa katilingban. Usa ka higayon sa akong pagapari, bago kong pari, gipadala ko og pastoral training and counseling on HIV and AIDS. Dito sa Cebu, nag-training ko. Unya, kabantay nga sa among training, dihay HIV positive nga tao. Usa sa among mga speakers, kuan gyud siya, AIDS gyud siya, HIV positive. Unya, nabalakaw kay,
well sige og seminar, nagtapad daw may adto sa istorya may. Sige mig kauban nagpangaon tapad may lamisa. Kauban may hadlo ko. Ingon siya, hangtod nga na amigo na ko siya. Ingon siya, Father, kahibaw ka unsay pinakasakit sa kinabuhi. Dili man nga nasakit ko og AIDS. Nga takbuyan ko sa virus, sa HIV. Ang pinakasakit nga nahitabo na ko, Father, gisalikway ko sa akong pamilya. Usa siya ka OFW nga nagtrabaho somewhere in Middle East. Unya, matod pa niya ang nahitabo iya manggi muraog na kuan siya sa TV, iyang gisulti ang dagan siyang kinabuhi. OFW, dito siya na takdi og AIDS. No? Pagkahibaw sa pamilya, nga abunda kaayo sa iyang pagpanarbaho, batag buwan, padalhan niya dahang kwarta, lipay gud sila, tungod kay gi-providean. Pero sa ding nakakuha siya og sakit nga HIV and AIDS, gisalik-kuhay siyang pamilya. Ikalimtan siya. Ug wa siya dawatas ding miuli siya nga nagsakit siya. Ang pinakasakit kuno nga nahitabo niya, dili man nga nasakit siya AIDS. Kaya na may foundation nga natabang niya. Ang pinakasakit nga nahitabo niya, tungod kay gisalikway siya sa iyang pamilya. Daghan sa atong mga katigulangan karon nga nangasakit, mga tiguwang, nasakit. Pero daghang anak, pero way usa ka anak nga nakaako og alima sa ilang usa ka buok ginikanan nga nasakit. Normal man ang masakit, vulnerable man ang atong kinabuhi, pero lahi na pod kung wa gyud anak og parente nga mo atiman nimo sa imong kasakit. Lahi na. Pero ang ginikanan, butang tapo ka bukang anak, makaya niya nga alimahan tong po ka anak og padakon. Pero ang po ka anak, wa jud makaako in town bisag usa ka buok na lang pag-atiman sa ilang ginikanan nga masakiton. It's a reality. Ug nahitabo na sa makadaghan sa katilingban. Ako kadaghan, musud kog balay mo bisita ko masakit mag-iilog ko, masinati nimo nga ang maong masakiton wa gyud atiman na. Anigsud pa lang ni perting baho. Nagpakita na nga wa gyud tao nga miako og pag-atiman sa maong mga tao. Ug daghan nila hangtod karon naa gihapon gisalikway og gibiyaan tungod kay nasakit sila. Tungod kay wa nay katigayon na hurot na. It's a very sad thing nga nahitabo sa katilingban. Ang ato mag-ampo ta nga unta sama ni Kristo ngayong gihagip nato mahimot ang instrumento aron atong ipabati sa uban nga wala siya biyai o pasagdi, nga wala sila mag-inusara, kundili ato silang gikuyugan. Ang atong patron si San Pedro Apostol laghatag nato niini nga panig-ingnan. Nganuman kadtong mga tao nga ilang giisip agamay kay sila sa katilingban tungod kay makahasala sila, dakog tabang ang pulong ni Kristo ngayong gisulti ni San Pedro. Akong ihatag ug itugyan nimo ang Yahweh sa langit. Ang akong gipasaylo, ang imong gipasaylo dinhi sa ang imong pasaylo pasayloon nimo. Ug ang dili nimo pasayloon dili usa pasayloon sa langit. Ang pagpasaylo usa ka pagpakita sa pagdawat sa tao nga sinalikway. Ang pagpasaylo usa ka pagpakita sa tao nga walay nihatag og bili. Pero bisan unsa padta pakamasalaypon sayod ta nga ang Dios dili ubiya nato og andam mohatag kanatong pasaylos tanang higayon. Una sa tanan aron makadawat sa uban ug mahimot ang instrumento nga pabation nato ang mga tao nga gidawat sila bisan sa ilang pagkadautan, ato silang pasayloon sa kanunay. Amen.